Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ay naman na komplete. Nahangyo na ko ang nangimbitar na to. Og misugot sila nga mag-fast craft tang tanan. Oh, maayo noon. Og mauban ko nimo sa pagtambong mo sa kasal. Usa? Hey, ngayon na ko kang kaman. Wa mo gud ka magisgot nga may interes ka sa pagtambong sa kasal sa akong manghod. O kaha, gusto ka mo tanaw sa bride to be sa akong manghod. You're right. Gusto kong makakita sa bride sa imong manghod, Anton. Dili ka mo sugot. Nga nung di good. Pero, nag-jail ka? What? Nga nung mag-gel man ko. Uyab ka na ko? Oh, Amy. Anton, ayagid pagtuo ha. Kay nagpagamit ko nimo. Nga kay misugot kong kauban ka na ko sa boarding house. Committed na ko nimo. What ay commitments whatsoever, di ba? Gusto lang ko kauban. May ikasulti-sulti. I am not committed with you. Vice versa. Sige na. Ay napagsermon diya. Mura sa gagpari panahon sa gospel da. Ang kuan, paglukat na ng danog ticket, aron di na ta maglinya-linya pa sa barko. Behave ka karon si Mateo sa hotel nga gi-check-inan sa mga boys? Ayaw ka worried, Sarah. Tuwa si Bogart nga nagbantay ni Mateo. Ang imong amahan, tuasab ka ha sa hotel? Modritsura ko na siya sa simbahan, ma. Maayo hinuon. Sure ka na ba sa imong kaugalingon? Parehas malamong papa, ma. Gipangutana ka di ay niya? Miato siya sa bahay kahapon. Wa sila ang gipangutana. Kung sure na bagyod ko, og ready na bagyod ko para ugma. Dili ko gustong mag-antos ka. Tungod lang sa ka-immature ni Anton. Basta kay dili lang gid siya mo pagkita og mang adlaw, ma. Uy, sige-sigihan mo tanaw diya. Sige-sigihan mo tanaw. Kikuha lang ko to. Sarah, good. To speak ka sa hotel, di ka kita. Samtahon ka nagtipon, tos mga bridesmaids. Guwapa ka, ugma sa Sarah, no? Siyempre, guwapa na gundaan. Ikaw, Sabdong, guwapo. Pero, samot ka guwapo si Misol Ubugma. Guwapo ko sa mo ug Bogart, no? Lagi. Ganahan po sa Sarah? Ganahan mo lang. Ugma, kung man siyang kasal, magpabilin mo sa hotel. Ha? Nga maghanimon mo. Honeymoon? Unsa na Bogart? Sulag niya. Kasal naman mo ugma. Unya, imo na asawa Sarah. Mahimo na nimo siyang gaksun. Nya, litulig mo ha. Unsa na, uy? Tasa naman sa mga gini mo. Imo yung gaksun ba? Unya, imong iabot ang iyong duha ka ngabil. Ngabil mo ug ngabil Sarah. Nya, paako nimong dila. Napagag dila. Nya, kisig mayo. Ay, si Kuy! Hindi man ka. Tsuko niya, Sarah? Pangangin mo. Ako'y daan mo, be. Ha? Subo ka, mama. Ay, ikaw, sumod eh. Di lagi na siya masuko ni mo. Kay mo na siyang asawa. Ka ba? Katuding na ito Sarah sa iyong kwarto, ha? Katong namo sa iyong kwarto. Ay, sa iyong kwarto si Sarah. Dito siya. Wala mo magako sa to? Wa, uy. Wa, yun! Wala, gay. Wala mo famous na gayon?
Bot ni mo ay. Wako kasabot. Kang ita gini mo nung duklo kita gano. Nangataro-tarong kagamay. Wagin sa mga paita naman nung kanindot na Sara. Ako ingno Sara ha. Ako ingno na. Inang, ni mag-lips to lips ko niya. Ha? Kita joke rin ako. Ayaw to, no? Sus, ayaw to, mataktak taon ko sa trabaho dong. Ayaw kita dong, ha? Ha? Ay, sulti Sara nga, gitugduan tika, ha? Ay, dali na labi. Tugduan na tika, sa pagpasok. Na, dali. Kasal na nila ugma ni Mateo ug Sara. Ugmay mo ng asawa ni Dong Mateo si Sara. Ako mo'y unag yung lalaki nga nakasuod sa kinabuhi ni Sara. Wa ba yagid ko magmahay nga nahimo kong uyab si Sara. Tamis siyang magmahal. Thoughtful siyang pagkababay. Pero dali lang siyang mimabdos. Dali lang gikaayo ang pagpahimos ko sa katamis ni Sara. Wa pa ba yagid ko pul ni Sara. Gani, siya pagyapon ng akong ginauna. Natagbaw man ko uban ni Imi kay maayo man siyang muda sa romansa sa kama pero gipangita ko gyud ang kahumot, ang kainosente ni Sara. Niara man di ay ka dinhi, Anton? Anton? Naunsa ka? Wa ka makabantay sa akong pagduol? Kinsa ba imong gihuna-huna, ha? Kinsa? Kuan, gitun-an ko ang among bagong kanta. Wa pa ko ka memorya. Ayaw ko patuho, ah. Unsa man? Maoy imong gihuna-huna ang mamahimong asawa sa imong manghod? Ha? Mao ba, Anton? Ni amalagi ka pa. Ani na lang ka matog? Ay, wa ko magdagilisan. Nga nang ni amang ka? Sara, may da akong sakyanan. Unsaon man nimong sakyanan? Aron na itong sakyan sa imong pagbiya ning maong hotel. Unsa? Nga nang mabiya man ko din eh. Anak, andam ko mudawat nimo kung muingon ka karon nga di mo ipadayon ang inyong kasal. Nga nung naging dili man ako ipadayon ang kasal pa. Naibaw ko, napugos ka lang tungod sa imong kahadlok nga tingali ka punugon ka nako tungod kay nagpamabdos ka. Mao gini akong hunahuna pa. Kinahadlo ko sa imong kaisog. Nagduda man ko nga dili ka makadawat ni Mateo tungod sa iyang kahimtang. Pero pa, normal si Mateo. Ay, abno jud sa akong pag-analisar at totohana. Bisan unsaon ako siya sa pagtanaw. Bisan unsaon ako sa pag-una-una. Duda jud ko nga duna jud siya diferensya. Musamot nga dili ko biyaan si Mateo patungod lang sa imong duda. Iya nagipaabot ang among anak. Tingaling matinuod na lang hinuon imong duda kung ako siyang talikdan. Pa, ugma na ang among kasal. Og naghinam-hinam na kayo kus mahitabo ugma. Please lang, ayaw guba ang among kalipay nga gibati karon ni Mateo pa. Happy ka na gyud sa imong kasal? Happy pa. Happy gid kaayo ko. Aw, kung mao na, mo pauli na lang ko. Please pa. Ihatod niya ako sa altar. Di ko ikaw pakiason. Okay, happy man juga ka. Sige, adto na lang ko. Kauban ko ng imong mga igsuon ugma sa imong kasal. Salamat kaayo pa. Okay, adto na ko. Ganun karon pa bang kanipakita concern ako pa? Daghan ang mapituhan kung masibog pa ko ining maong kasal. Ako na lang giningan tusod. Bugart, oh! Gwapo ka taon. Abaw na gan. Kaya na, tundot kay katanahon, berkan na yung sulong. Gwapo ko, Bugart. Gwapo mo lang. Okay. Sige, sino ka bangawat di, oy?
Batiro yung mong ka. Ano ka? Katuloy. Doon na tingay lamigas akong Amerikana. Lamigas. Ayuang sulti. Dunggan ni kang Sara. Isang taon ka. Katul gayo eh. Tanawa ko no Bugart. Doon na ba'y hulmigas? Na? Ako tawa ko suga. Sige na daw yun Bugart. Nawa na. Na yung migas. Be, buha na kana, be. Buha na, be. Be, kana. Uy. Kagwapo sa akong anak. Ay, katul kayo maoy. Unsa? Bugart. Tanawang Amerikana ni Mateo. Katul ko no kaayo. Be, pagubo dong. Be. Buha na to yung Amerikana, ha? Be. Atong tanawon kung nabay migas, ha? Badiyay. Kalisaw ni ay. Huwag ko nakita ang migas sa Amerikana. Nga, tango pag ginati mong kurbata o kaniyang long sleeve. Ay, diin man sab ibutang ang iyang terno, Bugart. Yangir mo di, ma'am. Bibi, ato na yung buo ng imong long sleeve, eh. Kamao kang mutaod sa kurbata? Ako po tayo nagtaon niyang siyang kuhan, ma'am, siyang terno. Kadiyot ra kayo ni, ma'am. Nahala, sige. Butang yung alkohol ang katol niya, ha? Kaya atuon pa nako si Sarah. Mao ni simbahan, din kaslo ng imong manghod. Mao ni, kadira. Kaya ako ablihan ang pultan. No. Ayan na lang. Ako riabli. Ay, Ang grande, yun yung kasalan, no? kuan. Gigastuhan ganing mama ang kasal sa kumangod. Ikaw ka, ha? Kung may kaslon, Anton. Gastuhan ka. So mandi ay. Dali na. Ako magitaon sa mama. Wow! Kagwapa sa akong umaga. Salamat sa imong suporta, ma. Gusto kong malipay ka. Ingon man si Mateo. Mi, ani ba gud gabi si Papa, ma? Iya gyud gisiguro kon mupadayon ba gyud ko sa pagpakasal. Nakasabot gyud ang imong amahan sa sitwasyon, Sarah. Kung wa lang unta mo pakita si Anton, dili gyud unta magduda si Papa. Muanhi ka ha ang imong amahan? Niya naman sila si Papa, ma. Ma. Ingon ka, dili mo tambong si Anton sa among kasal. Tuod da? Di ang iyang auto? May kauban pa gid siya usa ka babae. Ingon ka, ma, dili siya mo tambong. Nganong ni aman si Anton, may kauban pa gid siya babae. Gisakitan ka ba sa imong nakita, Sarah? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!